Batang jungle mag-create sa food balay-balay. Unsa na po ka akong balay-balay nga i-create no? Kanang dili masakpan na arte ba? Ay, sundugon nito na kung nasa video ba? Katong yung balay nasa ilalom sa yuta. Katong underground ba? Pero ako na primitive underground. Murag nindot yung kay na ba? Kaya naman sa ilalom sa yuta, dili dyan makitan. Asa ka na ako i-build na? Batang jungle. Ay, tama. Diri yan na ako i-build no? Una na ako buhaton. Inluwasan din ako. Magsugod ako ginlob Karon, kay nahawa naman. Unsa ka na po kay next na ko buhaton? Ay, tama. Kay underground man. Bangagan, dyan na. Magsugod ako bangag para makakita ko underground. Karon, ako sa ning lautan. Kay sukdon ako ba? Unsa ka na ko underground? Kay nahuman nag-layout man. Magsugod ako bangag. Kapoy mo pa na mag-himong underground, no? Pero sige lang, trust the process lang yapon. Basta makita lang akong hinaguan, okay na ko. Iwaso na ako ni Beb para makakreate ako underground. Yay! Nahuman na yung kalat, bay! So karon, mangita na po kong kahoy para i-build na po na kong atop pa. Mamuha na kong kahoy, bay! La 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 la. Kini, dagan kay kahoy, matukod na dyan ako atapron ba? Karon, ibutan na akong poste ba? Humana dyan baro kang poste daw. Daw, murag huyang man. Murag need yun yung tabunan ba para likon. Tabunan na ako na ba? Humana dyan! Likon na ginawa poste! Sukaron, naon sa akong atupan para di ko mainitan ba? Daw be, sukdon daw! Kini, sakto na pwede na atupan! Kini, mura good sa kayo ba? Wow, good sa kayo ba? Atop na kulang para di mabasahin sulod! Manguha na kong atop na para maatupan na Batang jungle, ay! Kanina lang! Sakto! Kaning lipak sa saging! Ako nang hanid! Para iatop ba? Nindot biya nang iatop kay estetik! Kuhaon be? Da, mura maglitsyon baboy bay! Crunchy kay panat ba? Good sa kanibay, pangbungbong pangatop ba? Iyato na ako dito be, para mabungbungan na ba? Umatupan! Karon, itao na ako ning atop! Salamat! Natupan na yun ba? Mura ba yung cladding o purmaon? Diligyan mo na po sa kainit o gulan sa sulod ba? Butang na ako ng last bell para mahuman na dyan. Karon, kay human na magatop, butangan na ako ng bungbong para di ko masakpan ni Arki ba? Bungbong, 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 bungbong. Ay! Murag nindot eh mo, bungbong ba? Kanina lang di ay, kuhaw na ko ni Be.
Paits na siguro ni oy. Di na siguro ko makita na ni. Pang ugsok-ugsok na ako ni kilid-kilid be. Charan! Umana dyan akong underground nga primitive vibes. Di na dyan makita ni Arkiba. Batang jungle! Batang jungle! Ay! Murag pangit pa mga tubangan bay. Designan sana ko ni bay. Nindutan dyan na rin primitive underground ay! Charan! Dang creating! Nahuman ako primitive underground bay! Nindutan ni oy! Karon, testingan na nagsulod akong underground bay! Kung saan piling sa ilalom! Wow! Tibayas akong underground ay! Mura na dyan kong designer ko rani kalawang ba? Laban na lang kulang para magbaga-baga ko! Pero tayo sa murag hayag man yung kay bay! Dugagan sa din ako! Para ngit-ngit kay ba? Manguha sa kung una sa aking bay! Dirala ka ha! Bibi underground kay manguha pa ko! Chulasmi! Chulasmi nat! Chulasmi! Chulasmi nat! Hala, asa naman ko naabot ani bay? Murag na saan jud ko ba? Balihon ka na ko kung sinina no? Pero wala siguro oy. Dire naman siguro ni na part sa mua. Pero bago man ang lugar bay, niog kayo ba? Karon pa jud ko kasuroy diri for the first time. Mura mag nasa jungle bay, daghang kay sagingan ba, ya daghang kay putas oh. Ay, mananaw ka kung prutas sa unahan no? Wala may bunga ang saging bay, wala hinog. Unsa man ni? Hala, first time lagi ko nakakita king ani. Balay ni sa duwindi ba? Hala, balay jud sa duwindi oh. Kay nasa ilalom sa yuta. Pero tayo sa imposible mo kay balay sa duwindi. Naa magi-design oh. Uy, paminaw na ko dili ni duwindi kay tao nagbuhat ani. Kay naa may mga gamit o nagkalat. Ay, musulod di ay ko. Tanaw na ko ang sulod. Asa mang putahan ani bay? Kani siguro. Wow, ka-cute sa agyanan uy. Musulod daw ko, be? Ya. Uy, ninduta man day diri, oh. Hala, goods lagi kayo diri, bay. Mao, may nina ako nakitaan sa Facebook, bay. Underground, may tawag ani di ay. Brightag utok sa nagbuhat ani, oy. Naadyo sa ilalom sa yuta ba? Oh, gidekorasyonan pa jud. Agsara ka makakita ing ani ba diri ah. Pero tayo sa, gwapo hanigan ni diri ah ba? Mangita sa guhanig, be? Bay, sama siguro ni ihanig ko. Ihanig na daig na ako ni Bay para di ko mabuling inig matulog ba? Ah, oh, mura jug sa alag. Uy, naku sa ilalom ba? Paits na siguro na! Ay!